Ang gate dito? Susiti, be, susiti. Asan? Wala kang kulab. Ang tulog pa kay si Marky. Sige, susiti. Dali, dali, be. Di, salamat kiti, ha? Ano sa mo? Kami mo, be. Ano kaya na ako dote? Di, salamat kiti. Kato naman mabrihan to. Amput, ma'am. Kukubalo. Hindi man siya yung anak, te. Pasi na, ma'am. Muna chance ni mo. Dili dyan, te. Dapat nga dyan kong kukurong, te. Be? Be, apre na ang gate, be, oh. Wala ka sa dyan ko. Gusto mo di si ma'am, uy. Be, gawas na ako kung isa ka, TL. Oh? Nagawas na ako, be. Isunod na ako ikaduhang TL, be. Be, oh? Nagawas na ako duha ka TL, be. Mudagan ako, be. Be ba? Gago ka ba? Kung mulakaw ka, hadalakaw ay sigsaba. Sige na, magsinggit-singgit dara, ah. Sino, ma'am? Ay, sige, te. Pasay na! Ay, dili dyan, te. Ay, balik ko na ako siya, te. Ay, ano ko pag-ipog ni, te. Si ma'am, uy. Ano sa day ka, be? Ano sa di ka na? Mulakaw na ka ba? Kung mulakaw di ka. Mamali, pwede mo gigukod. Mura, tagbata na magukod-gukod. Hindi mo kaya nga na. Magukod man jud ka. Asa di ka mo ato? Ito ko mga barkada. O sa imo mo mga barkada na kay kwarta, wala? Wala. Ako siguro, sige kang saba kay wakay kwarta. O, dara o. 1, 2, 3, 4, 5. O, pase. Pag-enjoy mo dito, ha. God bless. Ah, di ko mulakaw, eh. Tala, di pa ganay kay kwarta no, di mo ka mulakaw. Dro. Dili man jud ko kaya nga na ba? Imo man jud kong gukuron ba? Bini na tama bata para makukod-gukod. Sige na, pase na ka. Laag na ba? Dili lagi ko, be. Dili na lagi ko. Hala ka na sa mong kinabuhian, ha. Basta gainan ta ka, at agipugan kung mulaag ka. Dili na jud ko. Ay, tama. Ano, di ay. Alo ka dira. Hindi ko rin mapugngan. Ma'am! Ali na good. Alis bali. Ano sa dito? Awara ko, te, oh. Kalahin na si Marky. Nakabalong na ko nga nung dili magukod si sir ni mo. Nga naman, te. Pila na gani kaadlaw imong riban, ma'am? Ikapito na, te. Ah, mao na dira. Ha? Sa tinate? Sa ingon ni sir nga, 5 kaadlaw kanya lumluman kay bago kang riban. Nga, te. Manyak ka. Pito kaadlaw naman, ma'am. Ibig sabihin na nahupas na ang kainit siyang lawas. Upas ng kainit sa lawas? Nga na din, ha? Nga na, ma'am. Pantag lang masagot na siya mulakaw ko. Sulog nang dili ka magpasiksi-siksi. Wala siya bakit? Hinahinay lang ang tanong storya ba? Pagkadimalas.